Di usa. Sulok ka buk. Feeling good, like I should. Let me check my chest, my breath right quick. He ain't never seen it in a dress like this. What's up guys, this is Boost GB and I'm back. So for this vlog, ang gagawin natin, finding mushroom. So guys, samahan nyo ako. Let's go! Okay. Napawa pa na natin finding mushroom. Finding mushroom, where are you mushroom? Uy! Dali rat na. Nakita na ka mo na, mag-cellphone mo ka. Mushroom, where are you? Adto, unta sa mo nakita. Kina-adto. Ang inaan ko eh. Nakasigurin ka ba ng mga daplin-daplin, silingan? Wala din yung pangitapon na to. Mga mininso. Sa uban, ka na lang makita na mo. Saan sigang-gang agabi at ikaw. Kita nyo, magmamungay mo. Adto dito sa... Asapet. Arapet. Lagi ano? No, may doon. Lead. It goes to the leader. Basta na-unahan. Naman ko na sa mga buntod-buntod. Mushroom, where are you? Wala man. Wala man. Balik na to. Ay man. So hanggang ngayon guys, wala pa rin kami nakita. So punta kami doon sa kabila, baka meron doon. So kanina pag uwi nila ng kapatid ko, may nakita sila doon. Kaya punta natin doon yung area na yon. So let's go ulit. Kaya basin na iro are. Yung guys, oh, manok. Ano? Kitayin natin yan. Ano? Laki. Asa dapit, ma'am? Finding mushroom ko na siya. Oh, Pag-convert sa tunga-tunga. Dahil sana. pending mushroom. Wag yapon mi nakitaan. Ngit-ngit. Tunga-tunga sa. Okay, tunga-tunga ani. Ano na ani? Tunga-tunga sa flowers man ko no. Pares.
Ato sa atin di. Kasi nakita na ako, ginapaad ko. Tingnan ana o. Tidak di dapit pun nakita gang. Ana dapit ana unahan. Wagi pun kita guys. Sagdi lang. Kita lagi pun taron. Nah, gabi na wag. Sa oras na. A few moments later. Oh, dia ra. One down. Eko. Winter. Winter. Ano, meron na winter? Wala pa rin. Hoy, begini na oy. Nakita mo wa. Sara. Ay, dapit na. Kasi na doon. Masih kalit tuklaw. What? Uy, tusay na na sa iyo. Dirim tu imo sama no. Okay man mo. Bisa to nga. Kenapa po ni mong cellphone na? Hindi na kuha eh. Okay. Tulo ka buk. Naramay, iya ka, ano, di mo kabaw ka po isinis or di? Ito di ang gamay. Di ba na, uban di po isinis? Wisin! Lapor din. Lapor din. Be, Oh, hold, hold. gunit. Gunita sana. Uy, ang shortcut na to, be, oh! Uy, dito ka na. Dun. Dun, dun. Taman. Abay! Ha? Ligbus ba ni? Ligbus? Mo ni. Pero mo magkita. Gusto kong ligbus. Kaya daghan ka man na sila. Ato sa ning. Oh, ito guys. Yun na yung isa. Oh, yan o. Yun o. Pero isa? Wala ko yung nakitaan. Hanggang kayo nakita. Nagkat na nila mo, di ay? Diba? Siyoy? So, let's go. Tawag na ako. So, ito na guys yung finding mushroom natin. So, successful ang ating ginawa. So, you know, dami. Yan. So, dito pala nagtatapusin yung video natin. So, please like, share, and subscribe. And see you to my next vlog!